Pag-abot ko nila sa 7th District, sikit-sikit ang mga solar lamps. Nagsikit-sikit ang mga solar lamps. As in, pila ra kadangaw ang distansya sa mga solar lamps. So, klaro, kay kada solar lamp, grabe ng overprice. Pero I think maabot og 100,000 pesos ang overprice sa solar lamps. So, mas daghan imong solar lamps nga mapabarog, mas daghan imong komisyon. Mo nang gisikit-sikit ang mga solar lamps. Nagkapait, pag-abot ko sa unahan, wala sa solar lamp. Tag-ngiob na lang sa landan. So, why coherence ba ang pagpatuman sa mga proyekto? Mo na telltale sign sa komisyon. Gitukod ang proyekto para lang pangwarta, dili pagserbisyo sa actual need sa katawhan. Kaya kung gusto pa sila mahayag ang daan, bahalang maka-overpay sila sa solar lamp, ilukop unta nila sa gianan. Di man, magtapok-tapok raman sa usa ka lugar. Why kapuslan? Kaya pwedeng hayaga. Nagsikit-sikit. Pero tanawa na ko ng solar lamp, pila may lahutay sa solar lamp. Doon na mga solar lamp karon nga nangapaong na. So, gipangutana ang mga mayor. Nanyor, napaong nanyor, o ilisin na nanyor. Himo mo sa tubag sa mayor, amo nang gipangutana ang DPWH nga nangapaong na, unsa man na, kinsa may mo ilis ana, ingon ang DPWH, wa na. Kaya ang kontrata ana, pagpabarog raman. Wa may apil sa kontrata nga ilisan. Ang solar lamp kung madaot na. Wa apil sa kontrata ang maintenance. So, ano yung maintenance? Pabarog ra na. Parihara na sa solar studs. Ang kontrata sa solar studs, installation ra. Inigpaong sa solar studs, wala mo ilisan na, wala may apel sa kontrata ang maintenance. Malubong na solar studs sa daan, wala mo pa barong pagbalik anak kay wala may apel ang maintenance. Ang kontrata na installation ra sa solar studs, pangwarta ra gina, komisyon na gituyo ana. So di gina tinarong na mga kontrata sa solar studs, sa solar lamps, o bisan ka ng mga barriers. Ano ito mga barriers sa highway? Kanang barriers, butang na sa intersection ka ng likuunon na lugar. Karong tanawa, bisan straight kayong highway, na barriers daplin. Na barriers sa tunga. Ano man, kay kada barrier, kapinsan gatos kalibo ka pesos ang overprice. So mas daghan kag barriers nga mabutang, mas daghan kag 100,000 pesos kapin na komisyon. Ang bulsa mo igipaborot ana, dili ang panginanglan sa publiko mo ilang gitagbaw. So kani kongresista Peter Jan Calderon o kongresista Patsy Calderon diya sa 7th District, ipasabot ko nun ninyo palihog. Ngano na sikit-sikit man ang mga solar lamps sa inyong distrito, sa usa ka lugar. Diya sa pikas lugar, way bisan usa na nagbarog dito. Kinsa man nagpabarog ana? Wa mo konsultaha ana, wa mo magpakabana ana, wa mo mahibong ana. Nagklarom ng pangwarta ra ng pagtukod yung mga solar lamps, inyo na, o doon nila ay nagbutang-butang diya. Palihog, tarunga migtubag. Kani kongresista Peter Jan Calderon o kongresista Patsy Calderon ay nami aning binuang niyong tubag na 100 million ra inyo diha. Kay barangay roads ra inyong gipasugahan diya sa 7th District. Yan mo mahatag og lista kung sa barangay roads nga inyo na pasugahan. So kung insister mo nga, dili inyo ang tanang proyekto sa 14.2 billion be, pila man ana ang inyo, pila may dili inyo. Ya kinsa man ang nagpasugdaan ng mga proyekto ha? Ihimo ng distrito, di ka interesado kinsa nagpasud ini wa man ko mo request ini proyekto ha? Pareha pa itong seawalls ba diyan? Nahibawan nga si Saldi ko man nagpabutang. Ganun nahibaw mas tumitiyan ko. Gato oras na botas, ikaw hinuon nga taga 7th District, wa kakahibaw.